Mga tricycle drivers sa Talisay City nanawagan og pinansyal nga tabang ning padayon nga pagsaka sa presyo sa petrolyo. Samtang sa eranta ang kaniyang diskarte sa mga pampubliko o pribadong driver. Adunay live report si Femari Dumabok. Fem. Lan pipila sa mga yayungo sa mga tricycle driver sa dakbayan sa Talisay nga ang padayong pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo ug ang kaminos lang sa ilang mga pasahero ang naghatod og dugang kalisod sa ilang panginabuhian. Sawa pa ang pandemya, tag 8 pesos ang minimum nga plitihan sa tricycle sa dakbayan sa Talisay. Apan gimo kining tag 15 pesos apan tag tulo lang ang mga pasahero sa pagsugod sa pandemya. Aron maabagan usab sila sa ilang panginahanglan, hangyo nila sa kagamhanan sa dakbayan nga tagan usab sila og hinabang pinansyal. Hinuon gitun-an pa sa City Council ug sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang saktong plitihan sa mga tricycle. Mga may subsidy, nabang lang sa puno-puno sa gasolina ba, kaya mahal kayo. Nya, gawas nga mahal, inig tama no, inig balik, zero pa. Mapabilin Japon min 15 na 5 Japon ang pasahero na mo. Pangbasihan ko na mo kung mapaubos mi na ang gasolina sige magkasaka mo na wala mi sa mong pangpamasahero. Giawhag ang kining mga tricycle drivers o giawhag sad nato ang mga riding public nga moduso sa City Hall natos buhatan sa ato ang mayor og usa ka petisyon. Unya kung panalitan doon na sila idusok nga petisyon, kinahanglan nga ila kini pagkapirmahan, unya pagasuportahan nila og pagpasabot og ngano. Samtang sugyot ni tumulak sa adunay mga sakyanan nga mas maayong mag-carpooling og schedule ang mga lakaw aron makamino sa gasolina. Samtang may gihimong mga pamaagi usab ang mga pasahero. Sama ni Mildred Abangan nga kausa na lang matag simana mangumpra sa merkado, inay nga kaduha o katulo. Iuban na lang usab niyang iyang anak ug mulahos na lang sa pagsuroy aron usara kagastuhan. Aron makadaginot sa gasolina usab, mas gipili ni Francisco Patatag Jr. nga mulinya sa terminal sa mga tricycle aron siguradong makakuha og pasahero. Inay nga magbahas-bahas sa kadalanan. Tingbo na lang jud para mausara ang plitihan. Kaya nitaas naman ang gasolina, siyempre mutaas na jud ang pliti. Okay rami ana. Mo gining tamaan na lang kay sayang sa minus 35 ang diri. Makawi mi gatos kapin. Mo sa sirigan. Kay sa dan kansiyon pa mo gislina say na sakbuok. Alan bahin sa plitihan ng kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang pagayon pa og pipila ka mga public consultation. Kineron pagsuta sa pulso sa publiko alang naunya sa bag-ong minimum fare sa mga tricycle. Alan? Daghang salamat, Femari Dumabok.